si Jose Minchati. Kuanan ko sa akong kahimtang karon ningon ani nga dito ko kalakaw tungod sa akong balatian nga ni dangat sa akong kalawasan. Nya pwede unay maluoy. Ngay tabang kani dili mo din ingon tuyo. Kuanan siya tungod sa mga trahedya siguro nga unsa ba. Kung rin yan to, sapit na ni 7 ka bulan akong lubog, di ko kalakaw. Walay kusog akong lawas. Naay, magkakuan nga, malumong kasing-kasing nga mutabang. Kung sa kuan ninyo, andam kumudawat. Ay nalampod ako, pamilyado. Naglisod akong pamilya. Ako'y tulo ka anak. Estudyante, maglisod na ko gasto. Wala na ko pa ng kamot. Yung anak lang siguro, ako kayo kong pasalamat. Dahil mga ganti niyang yatag sa Ginoo sa kuha. Dawaton ako. Andam kumudawat ng anak. Tungod sa akong kahintang. Anak ni, huwag na kayo. Anak lang siguro. Salamatan na akong na moabot. Salamat yung kayo sa inyong gitabang kanako. Sa akong kalisod, wala ko'y mahimo. Luoy kayo akong pamilya. Hindi ko katrabaho. Sagutan ko sa langit, pasalamat na ko sa Ginoo. Karong adlaw,
na grasya ni abot sa kuha. Mura ni kung kuan akong lugar karon basig makakuan niya mo na ako diri sa Purok City, isok sakop sa barangay Mamakaw. Muna akong lugar karon diri ah. Wala ko magdahom karong adlaw na amo nagpakita sa kuha. Ako kay kong pasalamat sa grupo sa charity. Maura na akong ikuan sa inyo kay daghan ko tapos sakit siya sa kumdugan naon naningon ani ko. Salamat kayo. Ay, salamat po sa Kung sa may makuhaan yung adlaw-adlaw rin sa inyong panginabuhian ta. Una lang daw na kong asawa. Wala man yun. Say, na. Pusay wala pa yun. Ay kayo. Nakalisod kaya sa nga tanan. Ako ng asawa minaning kamot in taon. Di kita pa yung gusto dyan. Dili na tayo kay maayo mo tayo nga mabait sa Na ang nataon na ako akong inso. Kasi nang maayos siya. Gusto na ko matabangan. Nasa ako kalakaw. Doy hatang. Ay doon na dia. Please. Salamat kayo. Na tayo maghinahina sa pulmito kaya na kumikuan. Oh, Sige. Sige, sir.